dan ami pagu pedakan. Na teronu Allah pananaloka. Na mana nalo su dunia. Na lang wana mga tao au paman na su dunia kia bebayanian si mia tembang si dunia na kenegian su laga mu dunia sa utara penanalunia. Na si bay siran. Paman na para si bay siran sa darpa. Na amai ka mapasat so ka pengukumu Allah na tegun so perasul den so perasurga sa uta surga na perasul den mangguko naraka so pemakan neraka na aya paganai apa kasul den ku neraka na su dunia na mabuno ton sumanga tau ap kebebeen yang su dunia so gitu ka bebelwinian ari dua itan. Taman sa Rasulullah na iniropanya na utatigian na ad-dunya khulwatun khadiratun. Yang gaya tigian na dunia na mamis alumbay, malulumbay ya. Yang kutu akia beliau nu Allah amamis agu malulumbay na pagilay na tigu Rasulullah Allah sumanga ore penian antuna isu eniran sa kata tagwiran sagian kaya mamis agu kata tagwiran sagian kaya pamakukuan na miya lumbe-lumbe na upunta noron na matembang matembang tanu sang tua kamisian kaya lipatan tanu so alungan na mauritan matembang tanu sagian tua kalulumbe inian na kelipatan tanu so alungan na mauritan. Nah, yang gaya dunia na pedai ku ina denu Allah adna tamannya binasaannya nya kebinasa itu sebab au paman na pakai nang kaantanu o agama tanu obat tanu matembang ku dunia kalipatan tanu su akhirat tanu obat tanu matembang si sagian kaya upaman na kabubalion Allah lombay pagi gira manam mialaylan na lombay pamumula no di na mga berang-berang na ketemu mo ng uto akan ka na lagi dengan katatagutan mo sa dunia manidi na kaya pitiru Allah na mutatigina la yagurrannakum billahi al-gharur pamana uba kano malimpang o di melilimpang parahu Allah pamana uba ka malimpang siku Allah barat na kaya pagilipatan yang rakasu Allah na iya pilimpang raktano na su dunia yang kaya dunia tan why gitu sabab paman na ayaka pagintaw umumin suad na paratiyan yan na si makakadag sa giyang ko to inumbalan Allah alalan at igyan na wabtagi fima ataqallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya paman na peloba ang kaatigyan so kipantag kasi ku akhirat na dinggap man na pelipat yang utuwa kipantag kasi ku dunia yang gaya agama tanu na inibide ni wallah ko mga agama yang gaya agama Yahudiyu kaya gaya mga law na agama na swagama Yahudi na kandunian na agama kan dunia oriano ton na somyang bisu Allah sa agama na agama Kristiyan na gian kay agama Kristiyan na akhirat bunan mamu pwede ko na utang mga pare di ba mga Roma kakagi ke dunia siran ginakagi papaltek niran na ginawa yun abnara di ba mga Roma na mas o pamana madaklang pamana madakl siran di karoma na ino to aya
disay nang koto akababalwiran na pagunutan ko agamairan na da kapangaroma kakagia giyang kaya agama Kristiyan na agamanan a akhirat bunan. Manidi na so Allah nakagiumaad niya ng ito agama akan dunia, agama akapag-akhirat, inad niya ng kaya agama tanong, kan dunia, agu kapag-akhirat. Paman na di ka pa kay, o ba sa katanong, na iya buwa panggalubak ang tanong mo sa dunia na akhirat buwa. Miya tunay ni, miya bulag ka ko, inibagay wa Allah alalan. Na di man kapakayo ba ya panggalubag na kadunia bu kalagi dito amya bulag ka ko ini bagayo Allah alala na ya pitero nabi na sa dunia na babaso ka ini paman na si tano di ipangambali so para sa akhirat tano siya tano di inggalubag ka so para sa akhirat tano opoon aya kambo lantasi na di mapia na pakaw mata ko akhirat na aya ko manta na di mapia. Opo man aya kambo lan kasi na sumapia na pakaw makako akhirat ka na aya ko man ka na mapia. So sa din sa mbulan tanu sa dunia san sang galubak ang tanu si pamako ka pamula na san sa pamula ang tanu saya na diuto ikaw matano ang mapuragun tanu. So kaya mana niya nagyang agama tanong na di tanong di ingalabakan so upama na tanong ko dunia na di tanong pun di ingalabakan so para sa akhirat tanong. So Rasulullah na ini bugay niya tanong mala adimat sa katatagutan si sa dunia. Kapaguntong tanong o kapagawmatano sa akhirat nagyang uto kapakapia o paparangayan tanong. Paparangayan na. Paman na ini sugur tanong sa mga simba. Aya o paman na mga unayan yan na lagi din kaya lima roko na tigiran na Islam. Ago namaroko na iman. Na o pama o giyanambu o pama na tayo din tano madaw na giyang uto akapyaw parangay na upaman na da kuwan yan kanaba malay arga si Allah aya malay arga ku Allah na so katagur tano o mapi apa parangayan nakukuan na sumranaw na aya mga daw wayra ni gira kuwan na tigiran na pamanaw tadip subayang na tigiran na benaraki at tigiran na di ako subayang Win na tumo ako di si Polano di sumbayang nakagimarata ya dato. So mga ulama nagyuto na malagid sirang. Di sumbayang mapiadat. Ako di sumbayang marata ya dato na malagid dito. Why? Yang uta di sumbayang na yaman susupagyan na isa sa parunso karata o paparangayan. Marata paparangayan. Absuan yan. Sama nuto na mga susupak. Imang pumunta mapiparangay adip simbayang na may susupagyan na isusuun so kasimbayang na danyan galabaka. So palayad nuto paman na makasusupak. Oay. So ayaw mapiarak tanong panggalabakang tanong si sa dunia para sa to kapakadietan ko akhirat. Na diyan ko to kasi siapa tano ko kapia o paparangayan tano. Paman mapiyakay parangay sa ginawang ka, mapiyakay parangay si ko pamilyang ka, mapiyakay parangay ko siringan ka, sa mga lulot ka, sa mga ginawain ka. Taman ko binatang na sukap parangayin kaon, na mapiragun na kauto. Ay ibarat yan na ad na inaliw Rasulullah si kumiyaw na amasa biyang ko to mama na pilalakaw na ore niya na miyawaw na miyamangi lubas sa upaman na ba na mato niya na paridi niya katong sa paridi
Na si sa mga indarab tamaniman to na ad na mga stylization tua pamanap kelot sira sa didalom bidididal magyang utay na miyato na utama masupari di sumyong kagi ako gumakap ayagiaga kapan yan miyuman yan ang kaya aso amon to ugid na sasakaan natatantangan ang goto mama na ayam niya pikiro mama na tigyan na giyang kaya aso na kepakai area otak iya kawaw alagi umyag demak na kawaw pamanila man ito tua kawan minimitir niya na ginuman niyan sa giyang uto aso iya tigyan na area otak iya kawaw na kumiyaswi sa giyang utak paridi na gua ni na ayah pagusar ng mga tao na giyang na nasandala na so sandal yan na ini kuan ko paridi na ini gagaan yan na ini timbawaw niyan ko aso kagi ako makaumaw na so matatangal ko sandal yan aig na paman na piala dia na bakaw aswa na inudu dia nun so matatanggal aig ko sandal yan so kaya paman na kaya demau aso sa giyang ko to aig na miyada ang koto akasa sa kairon na tumitindig sumama na pelibetan ng aso sa aya inip manaro mga ulama sa hadith na miyana lama tagi ang koto aso agu miyaman ni si ku Allah arilaan yan ang koto mama na tiari mau Allah na gyuti mini surga ang utamama bisir-bisiwan niya na binatang na mini surga yan ayam membuat balaw to na adna bebay. Ako paman na piat iniktan yan ng kaya bedung sabab sa tekawa. Dahil nga mga bedung tano siya kadang-kadang ng tekaw. Iniktan yan na di niyang pakakan. So yaman na niya nagagawi doon daw na ngumingiyaw doon ang oto a bedung. Kapaman na pamang ni sa kanya. Nasabab sa muta kiararangi tiro ng oto a bebay. Na dini yang pekakan taman samiyata yang utua bedung na tiawi lemamu tu mga ulama sa hadith agi yang utu diikap ngiyaw ang utua bedung na niyan na dini yang diipanin ta ang utua bebay agu miyamang nisiku Allah asabab ko kiara siya niyanon niyan na upamana mambagian ang uta bebay na inaliw mga ulama sa hadith miyawa patang utabubay na miyakan naraka apo ng sang utabudun paman na binatang na sabab sa danyan nung kapipi isa parangay niyamanan yan inipakan naraka yan o ay dito'y kailangan tanong na so kapiyaw parangay si kukiad no mga sohbat na si sa Makkah na ad nabubay roo abarasimba mapasani madakli ka sembayang, madakli ka sedekah, kapamuasa, namanya kaysa na ikasisigi ito mga mama ko mga sukbat. Asisisirang ko wala Rasulullah na miya alwiran ng kuta bubay. At tigang kuta miya alwiran na uwaki ulamwan na bubay sa diyan kaya Makkah na lagi da nga siringan tanong. Na din nagi amakan naraka abubay. So kaya nagaw no Rasulullah na liniwan yan siran. Kagi so Rasul na igira amiyakan sa upaman nakatero makasusupak na upaman na din yan ito tealikan. Niyan tealikan. Lomin yukiran. Tiginan to lang ta pitero iyo. Kaya suwiran no to. Orian yan ya pitero Rasulullah. Tigin nagyang ka na nabubaya siringan tanong na padana ko bubaya paganaya pagkasulod ko naraka. Ana tigiran na ya Rasulullah na barasimbo manana. Tigin na ohay. Na tigyan na diagrakan wa tigyan na penutulan ino pa ka naraka bubayanan. Ayat tigyan na kebubayaan ko na sima-simaan niyo. Na orian o kasimaan niyo ron
na songan orang kau paman na giti gatir wakor kanu na yani kidi na utama mama na pisima ira na ngoto ababay na ayamia ilera no na igira sobu paman na makasilbi yang sa sobu na di pendi zikr makapasad nyakaliwan nagmamu na lomeliu sa balko niya waleran na kilidalalan so yamanan yan na aya soswa na utababay paganero na kagia upama na ang nakakawasaan yan na mailin yan so katawan yan na pobriya na dumi-dumi siya din kakagia pobriya ko ta sumiyari dun so magado nang ko to upama lay dumasasadir na dumi-dumi siya din upama na din yan di sugi na so padiyan sagian ko to miya kapira din nag-youtube kila yung to sa mga sokbat absulo na utabubay so yung sirang ko Rasulullah natigira na ya Rasulullah na miya sima-sima miya utabubay natiginan to na ibsu niya piano tuliran no to pamanameleran na linya ni kasudia ko mga tao natigu Rasulullah agir na ni iba ka narakayan api apa nebarasimba na sabab sa lima piyay parangai siku lagi dia na pakanarakan Allah. Gitu sabab aso Rasulullah na mala kapagpanginsanaan yan. Sisagiang kutua kapakapiyaw parangai tanong. Kakagiro umata tagu suka pakasurga tanong. Oay. Ro mata tagu suka pakasurga tanong. Yang gutu akaperang sama pia na pia gutu Rasul atigia na pamanong tatigin na laysa sayun fi mizanin yawmal qiyamati athqalu min husnil khuluq da tigia na say bapan makaw na sa kapanad sa muta timbangan sa muta salungan na mauriya na dati dia na say ababakaw na sa kapanad o kaperangi sa mapia emanan yan na so kaperangi sa mapia na miya kapanapanda ng utimbangan sagiang ko to akatimbang ako mga amaltan kapakaw matano sa lungan na maurin na imbitan ko Allah sa utimbangan na pakaw kitong so kadaklan ko mga tao adin na miya nga aluyo Rasul diro din pa makaukit gin aya kadaklan ko mga tao na pakaukit sa giyang lutua ketimbang sa kanya tuway na aya mapanad timbang tanong na so paparana yung tanong mapia tuway gin na so manusia na matatago na giyang utakuan kami kaysa na so Rasulullah na ni pemamagay niyan na inisibay niyan na imbagay niyan ko mga bulay o Khadijah dito sumyang nakaroman niyan inisiw no Aisha tigyan na anto na inisibay ka na tigyan na imbagay na ko mga bulay o Khadijah so kaya teruan niya nung na miyaka teru so Aisha sa lima piyang upama na pitero ano natigyan na anto na pa natigyan ilalambaan na ka upama na tadman na ka ko Khadijah miyatid na tigyan miyatay inong ka pa na ipipigara so Khadijah miyatid na natigyan na miyatay right aya pitero Rasulullah ko Aisha natigyan na di ka pa kayo ba akan kalipati so Khadijah buwan niya tigyan orere nga sana ko mga Quraish napkatabangan ako niya natigyan naguwan niya tigyan upaman na ipanulunak ng kaya agama na inisuporta niya rin so tamugyan yaking gusto niya rin ikatalawa tigyan na di ka pa kayo ba akan kalipati so Khadijah na mga watami ano tigyan na mga watami soyamanan yan na pamanapiang tumani aro so Aisha. Uway.
Wina gitu, pamana wara anu to manusia, dai du bebay. Yang dem yang Rasulullah mapipigil yang suka dikir. Nah, dai du pian katong wa Aisyah. So gitu atigi ni sabab, dia kan kelipatan sumanga bulayo kaya na gira na ipamabagi Rasul na kumagan yan sirano. Mga kapiyaw to o paparamayan. Ha? So yamanan yan na lagi dia ay akadilimutan na kapapatay. Na sabab sa diya mo tapingulaw Khadijah ko Rasulullah amapya na din yan kalipatan. Lagi dutua ini sumu Rasulullah na igira asomyong tano pamana tominibo tano kumya wafat. Na aya ini sumu di pamana pegelwi no mga tao o pamako disirani bibitiarai na uwade na katawan amiyang gelebak anggota miya wafat amapya na giti pegelwi. Ini sapar Rasulullah uba na katawan ka miyang gelebak ya namarata na mana niyan na bepegelwi sa tagya patay niya. Ay ibarat yan o paman na ginawa nga na miya wafat, ha? Na miya gipag istorya ka. Na tiga ay nakwagi ko manguda kami kaya, ha? Na di kami di mamanikaw sa urakamano. Paman na ibarat ayaw. So, ini sa parang to Rasulullah o bepegelwiya so miyang gelebak o miyatay amarata. Ayan isuguyan na o adin na miyang gelebak yan na mapya nagiti pegelwi. Ngayon to na giuto ipterima anu Allah waya bitera sa mutamiyatay na mapya na terima anu Allah mapya. Pon ayan yung lima bitera na sumarata na mamu terima anu Allah na sumarata. Ha? Lagi daw mutamya kaysa na adna kumakad na mga suhbat wala Rasulullah. Kagiyap kemubi aniran na kumakan siranong kangugul di aniran ubad na matero Rasulullah. Na aniram kawa. Mugur di aniran ubad na matero Rasul na aniram kawa. Ini sagadagian kaya aawida na miyatay. Ini sira. Tigiran nantaw ariyan nanangkanan na aawidan. Ana tiga muta mga taong malibungunas. Giya kisi pulano. Ha? Ana tiga muta sumanga sokbatawan. Paman napakasurga anu Allah ka mapiyaki anak. Ina sumapi kwan. Ula-ula. Ha? Orian yan na liniwan si Rano Rasul. Na gumini raw kiran sa Rasul. Pa masikumranaw niya na miya patoto. Oh. Somyo na diba? Sin sa diyang ko to paman nagawi na ini sa gadupman na isa aawida na miyatay. Tigiram mga giya umipantag sa diyang ta wali Rasulullah antawa nga na aawida niyo. Ana tigiran na si Pulan. Ana sukyan nagiran paman na miyadikeso kebinasannya. Ayaman na niya nakagimaratay ulaw-ulaw. Sukyan nagawin Rasulullah na dominio kiraman tigil na miyapatot. Ha? Ini seniran sa Rasulullah. Tira na ya Rasulullah na damian ng sabuta. So pag ini siya ng pitiro kami apatot. Ikadua ini sagad na pitiro kapman na miapatot. Na tigyan na giyan ko to amiyaw na bisok si anyo amapya na miapatot to. Kapakasurga ulo Allah. Kapisok si anyo amapya. Diyan ka na ikadua tigyan na pisak siya niyo marata na miya patuto. Na pagkanarakan o Allah kasi saksiyan niyo marata. Giyuto'y sabab, aaya kailangan tanong na kapirangay sa mapya. Taman sa aya di matiro mga tao na saka na mapya ka. Taman sa mawapat ka, na yadira ni matiro na miya wapat na dito sumya kapya-pya. Iya, ha? Na peterima anu tu Allah Ta'ala melalui niya na mapian dia mutua niya wapat. Ay mana niya na pupetot niya no nakapakasurga niya no. Nagina nipsuan tano igira au pamana sisi tano ko kalilimod au pamana katiba watit tano. Ha? Pagmaan tano uba ada na miyang geleba ko miya wafat amarata. Na iya pegaluin tano na sumapia. Ini pamang doon na Rasulullah, igira tigu Rasulullah, miya kang gelebak kasamarata, na oriano kya
paman na kia pikiran kau na marata ang utam yang gelebek ka na tondugang ka sumambuta tigyan na mapiakan yang kasasapni. So bapian na yang gelebek utaw marata na isa pangun so mapia am yang gelebek yan. Oy. Paman naginan ni wasya terketanu rasul. Sa katanu na dita naman kepalaguyan. Dita di makang gelebek sa marata. Karibatan ha. Na andedem ni kapikiran kamu tam yang gelebek ka na adna karatayan paman na isasapar na tondugang ka ang gelebek ka sa mapia ka anyan to kasasapni. Oy. Taman sa mawapat sutaw na si miyawapat ko aya maliliyawaw na sugal bagian amapia. Na ayaman yan na tirimaan Allah at tirunin sa giyang utamapia. Sugyan na ni besuan tan. Kakagia inutan ni besua di tanu di mamagndo way ka antano maton so kapaka surga. Ha? Antano maton so kapaka surga. Oy. Nagiin na mga pedaiya lalan ko kapaka surga tanu. Oy. Yang di dunia na pagawaan tanu ini. Aya ini baratan si mga ulama. Sang kaya katatakutan sa dunia. Nah ini beratiran sa giyang goto lomba ya pamumulan. Miyamani ko nang utama maka pengwasa ungan niya na kagi mapitang. Nah di ron di mangangan. Sesalangan sa giyang kaya sapakyan. Oren yan na miya ilay niyan asi sabuba na miya kau mau nang kaya arimau na lumalakoro. Ha? Na sabab sa giyang ko to katatembang yan, sa giyang ko to anguta kayo sa dinya nung di kapangangan na din yan din mapilan no anto na isuan yan na kumakadurang tari mo. Minito lugu na mele niya na giyang kaya dedepuan yan sanggot wasapa ko kayo na may ilay niya na adin na 2 timanarya may tamaguma puti na bertebeniran, bebelaan niran lagi yang gotoa sapa. Sabab sang kata tembang yan, nada niyan nuto mapikir. Ay tigin na mga itubunan, ha? Pamakukuan, nanto na riwar-warangan na narya. Oryan yan, naguiran karoti, nagumaspi, ha? Agyang kaya dadapuan yan, miyulog sa agyang kaya arimo. Oy. Ayat tawil ro mga ulama sa hadith nagyang ko to akakad na ng utamama nagyang kaya dunia. Giyang ko to aria adwa timan amaputi agumaitam nagyuto so kadundo wag ko kagagawi. Paman na uman magagawi na nakalabatan ng kutuwakuan. Kauyuyag ka sa dunia. Na madundong mamu nakalabatan. Giti piritubang utawan. Di siya lang yung ba pertemuan na kaya taniran miaspi. Giyang utari mo na gito sokoba. Gito sokobatan. Oy. So ayamanan yan na kailangan ada tanusan panumakauma. Pakauma tanusan utakuba. Nagyang kaya kuba na yakatiro no Othman na gina ni pagampagani apa itaw alaman na mauri. Ha? Na dita no pagkasun sa alungan na mauri basta dita no san makaw kita. Irakuan na mamang nita no din sa balas, mala balas, kapakasurga, ha? Na bagaro pagkasun, di ka makaw kit sa kiyong tako ba? Da di ka pakadere, aw pa man na, ya Allah pakasurga ako nga, na ko minuar ka, inuta ka na surga. Dita no pakadere. Pagkaw kita no sa tako ba, kay kiti paga na yan, paitaw. Why? Nagyang gaya kubur na pedai ko piyakan lakala kadarpa. Ipupunan na lun yan. Giyang takubura. Hindi ipananalo. Tigyan na ana baitun zulma. Sak na tigyan na wala ako malibutan. Hindi nyo pilibing roso tao da solo. Ha? Di ka pa kayo baswita na ka sa light na yang muna kong talita. Tiga nakikasi sinduwi. Na dito ka pa kayo. Okay. Api apa nama pa kayo to?
Nadeg na gunaw niya sa giyang mo to amya wafat. Oy. Sarna tigo ko ba na walay ako malibutan. Balong man na pamimikiran na. Amay ka pa man na sakay mataguro sang takalibutan niya. Darwa sa iya. Sarna tigang utak ko ba na walay ako pa man na mabibinta di subaling raham. Da pedian. Oy. Dan na pedian. Pamimikiran na naman na may ka sakay mataguro. Nasak na tigo ko ba na walay ako pa na ulid. Kasulid na kunar ka ro. Kun ko sapo ka pa man andin ni Juan kaya nga mo taulid. Manidi na isaw to soko ba na darpa piyakan na. Amay ka di ka limo no Allah. Oy. Sopman so limo no Allah. Na dinian na kegde magiang utakwan pamanan to na imargan sa giang utakubal. Surah sululan na miya panutulian na igirati giya na aya miya wapat aya kun sa miya wa malakal maut na sumumin paman na mapaparatiya mamauli na mapaparatiya bubay. Na aya pagampaganaya pakaw masagyang ko to petay na mga malaikata pun sa surga. Mawid siran sa kapanya, mutay pumumuso na. Mawid siran sa mamut, apun sa surga. Na ando din ni kapakaw mayran roo, na bakaw masumalakal maut. Makaw masumalakal maut, nasip ka din sa tampar sa ulo. Guwanin na, imato na ditanong ka kung ayakalini dapat na sa ospital. Dinian makukuha na itong nagkaswayan. Guwanin, na sopetay na aya kadang lanong di mamulan dengan tingtan milay sapuro inoto naro matataw sumalakal mo lalangag niya. So kakuha niya malakal mo ko niya watan nabuto pa man na magan kapag din sa giyan kay lawastan nasipa ka pon sunya wasang ka na mga purwa kamaraay samsilingin na taa. Kasi siya pa man na bakaw kita umalakal mo sa tambar sa ulo. Diyan kaya lawas tanong na ayak alwin yung sa agaman na talugatos agunang pulo susuran niya. Paman na karipagin na palero maripag agimutan niya mo. Nagira maripag kung sa anguta na kagdam mo sumasakit. Kagdam sumasakit. So yamanan niyan na ayapitiro nabi na giyang kutuan niya na sansap ke paman na sisang lawas ka na sansap ke daw ng utan niya na bubakatenggo. So mga lokas na ad na mga papatairan so mga nila sudi pakarag pangaparniran. Kaya gitu kataw niran ng utap keswel kung mga manananggaw na tingin nagiyakin na pilalakaw. Kaya paman na miya pa riyan, miya derun sunyawa. Manip ka din sa niyawa ko lawas, napapakatenggaw. So yaman na niyan na tumus no malakalamaw. Puno sa mga mga purwa kamaraay. Na ipagwit yan si sakin niya kalan sa lawas. Gano'n pa ko kita. Siya sa ulo. Sa ang taong bulo muna na. Di ba girin mo tata na malamak ang ngaya ko ang tayo. Puturo na mga loks na umulumunan. Nung tumalamak, paitaw man na rin ito. Paitaw. Ay ginamya kalatalay din na tumigas. Wid na. Paitawan na. Rumpa ko kita ang tanyawa. Ando din ni kapakali unyawa. Akakapta no malakalmaut. Nagyang uta mga malaikat. Amyaw na roo. Nakunira ng malakalmaut. Kaya buar ko no malakalmaut. Nagyang uta. Kapunya no. Sagyang uta paman bedan. Sa tanyawa. Kuniran. Makuiran no nagyang uta bungusan niran. Ang tanyawa. Na kekamutan ng niran. Na ano to pagwitan na pagwitan sa langit. Hipon ni ko mga malaikat. Sisagyan ko to betuan sa mutadar pa matataw naging tatira na Lauh Mahfuz. Oman isang katanong na adin record yan, nabsulatan na si matataw sa puro. Giyang utaka pagwitan ro mga malaikat na
o manis sagedeniran amang malaikat mamu na di makambina at tigiran na antawa ngayon ni sageda miyaka moto-moto. Pero no maawidun at tigiran na giisi polano. Na miumar o na tero niran ko Allah. Kati sore panaka asi polano. Na tero no Allah na suratan niyo sungaran niyan ko suratan ko mangangaran o pamakasurga. Sama no to na so pamakasurga na kina mere-record ang utangaran nila anap suratan ng roon. Oriyan ang to ami surat roon na ikasyo to mga malaikat sa dunia. Yang utanyawa. Gitu isaba pa surasul na ayakatiro na igira amia wafat sutaw. Ako pa man amia sigurado miatay. Dahil dong tagyapan gulo siya. Na ipisembu to ipilebeng. Ngayon ito, nang utakapuno niya sa poro, na ikaswiro ng mga malaikat sa muto lawas yan man. Na ayaw pagi na nira na milibeng ang kutwa, miyatay. Milibeng. Na ikaswiro ng sunyawan yan. Kawiyag karo sa utakuba. Baka na ukaro. Huwag, ikaswiro ng sunyawan ka. Dia mutak ikaswiro ng unyawan na sabab sa adin apakaw marka dua malaikat metuan sa nakir agumungkar na ayasangan to na kapag-interview pang-interview nila ng to inilibang ro malagi dumama agububay so ayam yan yung rasul ang mga importante ang mga pakaisirang ko tao ipagisir na antay tuhan ka antunay agamang ka anto na ay upaman na antay nabin ka. Antay nabin ka. Kung mga nabi, kayo madakal sa mga nabi. Na ipagisun antay nabin ka. Ipagisun o antay imam yan. Nagyang ko to imam na kanabay mabtiro ka na so imam ka sa masjid. Why? Aya imama mabtiro na sa Quran. Kaya sa Quran na ginan minggunan na ako mga tao. Inna hadha al-Quran yahdi lillati hiya aqwa. Aya minggunan na ako mga tao. Siko untol na sa Quran. Okay. Una ya tiruangan na aya mama minasyalim. Biya din sa kaamwaro to. Gitu mga important yung mga pakisiro o kumiyatay. Mapasado to na awaan niran nagyang ko tuadar pa isugu Allah ta'ala gyang tadar pa unta ko ba na pagkaulan na aya kaulan yan na sabi sa kernan sa mata ang utwa miyata inilibang ro nagyuti kaulan ang uta ko ba niya no pamana eskwera bapian di tigre na gyuti kaulan yan na pagkilay niya oriano to manggulaw-law to na kalangkaw niya na pisungun pamana kaadin nakapakaran niya no, nakapakilin niya no, nakatay diyan. Na di mamumsa. Diyan ang tama, diyan nga sumurang na miya katay-tay da kadin. Amay kumakaran ni Ron na di pa katigil. Tingin ay, ang tawa katigil na siya nakakumapibuntay. Na tiro niya no, na sakin so amal ka amapya. Na upaman na kudna na kan sa katigil. Kudna na kan sa katigil. So ayak ke din sagiang koto aming gelebak sama pia namanya kapia-pia nama baya-baya din ga ayami pak pedi endur nama pia miyak tembang ayami pak pedi nama pia aya sorang auto na gida amia tay mamu na so marata i gelebak da pia-pia na ayak ba ko mau na mga malaikat na pusa neraka mawid siran mamusa imungusiran amia kadudu, na oriano to na makaw masamala kalumang nakuha niya sa niya mo, dahil daw tapi ano tutano. Andi kiliw niya nun, kuno ng mga malaikat. Pagwi ito man sa poro, diya mo takapagwi ito sa poro, na umanip sigurdan niran ang mga kaadin, na di makambina, antawan kayo sa siya miya kadudu, na di pero ng mga malaikat, agi isore puno Allah asipunan. Makaw masiran do sa poro, na tiro nira nakati isore panaka asipulan.
Na terongkiran mamu Allah na suratan mo songaranian ko pesuratan ko mga ngarano pemakan neraka. Saya mana semua musuh pemakan neraka na iso surat songaranian. Oai. Ada kelepas ako. Madi duwe manggululan na miyamisin ang tangaran kau di garong mga susurat ha. Oai. Mungkin ada kemisin nabi. Pero ada inaloy sa Quran mga derpa mga tao kauri sira na di sira mampakasulod ko surga na di mampakasulod sa neraka. Oai. Batan ubuan ng lakayamay ha. Orian may surat roon na pagwit ni rasit man sa dunia na anang bidaan o miyatay amya marati ugiang uto amyatay ada paratian niya. So miya marati na pagawidan siya mga malaikat. Gira amyatay nagyang uto paman na pakanaraka na ipunro sa mutadarpa na muga niran. Pagulog nirana na di kelelehan sa ngayawan kawan. Nabuda kay ipunan niya na kapuruan ka no pito lapis sa langit ha? Na muga niran sunyaw. Na kaya so ko din ito pamimikiran nito ang kasiksaan na miyagdam yan ang uta kapuluwiran. May umakaw masiin na pag kuna si mga malaikat na selo nira. Makuwairan na pagwit nira man ko libangan mo. Si kulawas yan. Kawiyag rumam mo. Ha? Orian mo kawiyag yan. Nagkumaang utadwa malaikat. Paningisyon nira. Nayakatiro na bihin na igira pa ka narakaso tao na di pa kasunod. Manipagisira nung paagiraw diyak na ng katawan. Ha? Manipagisira diyak na ng katawan. Na amay ko awaan nira. Napakasimpi tanong na utak ko ba niyan? Pero na rin utak ko ba libre mo? Napakasimpi tanong na. So ayaman niyan na kasiksaan mo to o kawafat ada agal bakyan dengan lebak sama pihak. Begitu sabab ayah kailangan tanong na suka pengelibak tanong sama pihak. Lagi tanong pa kapal lagu sa nga kapitay tanong. Ha? Nah gitu iluto ka. Iluto ka. Penggalibakan ka mga pipia. Oay. Mali di na mga bibilang ay tutul. Ha? Na sabab sa soras tanong na upaman na ay limitan. Na ayam mori kakagi mori ya tigibay sa kwan. Itano di ka timo-timo. Sa kapmugaytan sa mga ndauan na sakano ang mga wata agyang goto aminun sa mo Allah. Ha? Mialwir kano paman na ayasuan niyo na paman na perangay kano sa mapia kagiti kigupi ko loksyo. Kaperangay sa mapia. O ayam anan yan na di kano di ngalabak sa mapia. Kanon kebalas yang gyang goto loksyo. Nigira na pangalabak ang tanong. Aan na magantanong sa balas na kailangan ang maiikhlas tanong. Pamanada kanabang aano guni. Ha? Kanabang aano guni. Oy. Surah-surah na tatingin na la yadkhulul jannata khabbun. Di pa kasulad ko surga so pamana diyan ta palilimpanga patamaga kala triadur niya na utapdina. Na dito pa kasulad sa surga. Wala bakhilun. Di pa kasun sa surga sumaligto. Ha? Wala sayul malaka. Di pa kasun sa surga mo to amarata ungar o pamasiko pedian. So kailangan na upamana sa tanong na yasuan tanong na kapiyapya sa dunia. Para upamana kabalasan sa mga loks tanong minun sa limo Allah sa mapia. Giti kapedigaw, giti gagawgaw. Ka ayamalan na may pamani ka makasurga. Nah, tarima anu Allah na kiugupan ka suloks ka. Abang akabala si suloks ka sa kira senior ka, ini pun sa kiagdaman yan na lumipas kaun sa ulan. Namiyakapan ng gila. Ayaw baka mabinasa. Ini kaugat kanyan, miyaka siya ulan ibarato pa man. Ini buota kanyan, narinitangan niya man sa miyaka durakun. Nagyang utaw pa man na ibkiling ako loks ka. Bangaw na rin ito, bangaw na ito kasambi. Naya kisambi ka roon na makanggalaba ka sa makasurga mo talos ka. Nakiyasambihan ko ito. Sa kato mama, namiyalagyan na kong talima mo siyat, akapipi ikulok siyan kaya niya nung kakabalasi. Nagunyang baling siya mayan,
Tingin nama kulay. Iman to agi namia pingirakan ng bola sa nang saka. Tingnan to ni kang bola singarang. Na tigian na kuha naki. Kagi na kuha tao na pagawidin ako nga. Na iman to agi na babawa karakan na pagawidin mo saka. Na sadin sa pasuan na kanto kay nakuha tao mamu na napasuan karakan. Babawa niya sa mayan. So makikutin na tigian na kita. Pamasan niya sa kita. Ulin. Sansap kilin niya na. Sansap ketadman niya na pasuan ng utawatayan. Na pepemang niyan mabusang tawatayan. Orian niya na guniang katadmi. Amya kaysa na aawidan niya ng tawatayan. Na amya katiti. Na guniang titi siya kiyuto. Kayo magdaman na titi. Inulugin siya mayan. Bakal niya tigin na pumatanga. Ha? Natigin na inako akiko. Titian akong ka. Nadakan sa kauluga. Aguda ko sa kapanamumati. Na iman to na pimungutan ako nga. Ginasupsun ka. Tingin man eh. So ay man niya na miya karagrigan. Paman na so inikidiyar ka uloks ka. Na uayang ka unslumbiyan. Na miya karagrigan na kagisangin ka. Na aya kakabadaliro. Na aya manggalabag ka. Na suka pa kasurga uloks ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.